Karong selebrasyon sa Pride Month, Cagayan de Oro City Health Office uban ang Department of Health Region 10 nagpasidaan sa nagpadayong pagsaka sa kaso sa HIV/AIDS sa riyon. Kaso sa riyon sagad nagikan sa pakighilawas sa lalaki kung asa ang ubang kaso mga minyo pa. Busa pagpatest giauhag sa otoridad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City Health Office nga padayon ng ilang nakitang pagsaka sa kaso sa HIV/AIDS sa syudad. Kinsa usa sa mga giilang hotspot sa mong kaso sa rehiyon ug tibuok nasod. Matod ni Dr. Ronald Romano, chairman sa City Health HIV/AIDS Core Team, nga tuig 2025 nakatala sila og gibana-banaang 2,406 nga kaso sa syudad. Karon tuiga, gilauman nga mas mitaas pa kini tungod sa mas daghang tawo ang nagpailawom sa test. Wala pa ang ulahing datos alang karong tuiga. Dugang ni Romano nga sagad sa mga naigo sa mong sakit ang mga individual nga nalambigit sa male-to-male intercourse. Apan ang uban ni ini, mga minyo. Busa makonsidera nga behavioral ang ilang pagkakuha sa sakit o dili tungod sa ilang gender affiliation. It is not only getting sa LGBT group no nga. There are males who are having sex with males nga. Maulog sila sa tinatawag na ng non-P population. There are married males who are also engaging in that behaviors. Gipasigar mo sab sa buhatan nga mas daghang treatment facilities na ang ana sa Northern Mindanao kung asa 18 na sa pagkakaroon. So as of now, wala pa nakikita o very significant na pagbaba sa AIDS. Pero I think this one is a very good na indicator because kung mababa na ang incidence of opportunistic infections, mas lesser would ang risk for mortality. Karon, padayon ang pag-awhag sa buhatan nga magpatest kanunay, labi na katong mga aktibo ang sexual life ug mag-practice sa safe sex aron malikay sa mong sakit. O galing makamatikod nga posibleng naigo, gilayong magpatest sa espesyalista aron masuta gilayon ug matambalan. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, One Mindanao.